ang Sugbo Panahom sa Kilom-Kilom. Daga salamat na nakachamba mo ko karong hapon. O kung gusto mo makalahutay mi, palihugtan awa mi sa YouTube o sa Facebook, kay doon na mi share sa revenues. Ayaw skip ang ads o ayaw kalimot pag-click sa like button o sa screen o sa share button aron na makitaan mi sa mga timeline sa inyong mga social media platforms. O ma-share mo ninyo sa inyong mga chat groups aron inyong mga pariente, inyong mga higala, inyong mga silingan, makatultol o pinisaya ang pagtuki sa labing mahinungdanong ng mga balita. O ayaw mo pa nagana pag-comment kaya ng atong chat box sa YouTube o sa Facebook atong gihatagag prominence sa atong screen aron nga makareact mo sa atong mga gipangisgutan o makapahibaw mo na mo unsay mga panghitabo sa inyong palibot, unsay mga kontrobersiya nga ngayon sa natong matuki din sa atong mga programa. Daga salamat ni Pete Ling, mo ilabing una nga naka-chat na to, ni Christina Marie Tagli San, o ni Mila Bilya Itong Naparan. Mao ni ang una na to ng mga viewers nga nakapahibaw na to sa ilang pagtanaw. Nakarong hapon na doon ako'y bad news na ang Department of Health wa na sa maka-update sa atong latest COVID-19 figures. Matod sa DOH, posible ma-update na sa silang alas 6 sa gabi. So ang kasagaran alas 4 sa hapon nga update, usahay ma-update alas 8, usahay ma-update alas 5 karon, ningon sila nga posible ng alas 6 na sab. So di natakasalig sa integrity aning atong sistema sa Department of Health. Amot unsay problema sa atong COVID kaya system, kaning digital platform na ilang gigamit sa information management system sa mga kaso sa COVID-19. Pero mao na ang reality na maglangay-langay na di na consistent ang pagpahibaw sa mga COVID-19 cases. O niya ko yung mga bisita. Come here, Lily and Mini. Niya ko yung mga bisita na akong i-introduce. Remember me? This is Nini. Nini, can remember you me? Can you introduce yourself? My name is Nika. You caught how many fish today? 17. 17. 17. I'm so impressed. No, dili 17. Mga pila ka buksay mo, sister? I don't know. But so, my mom and dad get me called here. We're going to San Pedro. Okay. Quick, go. So arita sa atong kahimtang sa panahon. Nag-unos mi dire sa dilin iunos kay murag taod-taod na hapit na ni mag 30 minutos ang kusog kay nga hurus sa hangin dire sa usa sa mga isla sa habagatang Subo. Akong gi-check ang PAGASA na hiagon ta karon og draft sa bagyo nga Mindulie. Kining Mindulie kung makasud na sa Philippine Area of Responsibility either tomorrow, Tuesday or Wednesday, tawgo na ni og bagyo nga Lani. Kaya makangan raman ta og bagyo kung makasood na siya sa PAR, kanang imaginary line sa boundary sa Pilipinas o sa ubang kanasuran. So tawag na siya og Lani. Doon na trough. Kanang trough, mura na siya extension. Mura magpasiuna na epekto sa bagyo samtang nagdanga-danga pa sa usa ka nasod. So mauna na ang trough. Mauna na hinungdan na nung kusog ang huro sa hangin, na nung doon na tay patak-patak na pag-uwan, pagpanugdog o pagpangilat sa musulod na mga adlaw. So ang kahibong dili gini bagyo, trough lang ni sa bagyo. Plus, simbakulay ra to makasud gyud sa atong Philippine Area of Responsibility kining bagyo nga si Lani, di siya direktang makaigo na to. Layo ra kay siya sa landmass, sa bisan asang landmass sa Pilipinas, pero ang iyang gikusgon kay kapina duha ka gatos ka kilometro sa matag oras ang iyang pag-unos, mo na nga kusog-kusog gyud ang iyang hinungaw na atong mabatigan dinhi sa tibuok Kabisayan o sa Southern Luzon, apil na sa Palawan. Namoy na himutangan sa Kalayaan Island Group na gikaibgan o giangkon sa People's Republic of China apan nahibaw ta nga kabahin sa atong exclusive economic zone na asud sa atong nasudnong teritoryo, kabahin sa atong nasudnong soberenya. Ubos sa bisan unsay isulti pa ni Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa China, atong pahibawon ng People's Republic of China just in case nang ispiya sila karong hapon na determinado ang katawhang Pilipino pagpananipod sa atong nasudnong teritoryo, including PAGASA Island na mao'y main island sa Kalayaan Island Group na kabahin sa probinsya sa Palawan. Ang laing di may notisya akong ikahatag ninyo karong hapon mao ang pending oil price hike. Doon ay pagsaka sa presyo sa lana sugod ugma alasay sa buntag. So doon na ang inyong katapusang last chance sa pagpatubil aron di mo mabunalan sa pagsaka sa presyo sa lana hangtod karong gabi.
ang krudo gitakdang mo uminto og hangtod 90 centavos kada litro. Dili na ni bana-bana ha, mao na ang final figures nga ipatuman sa mga oil companies. 90 centavos kada litro ang uminto sa krudo, 55 centavos kada litro ang uminto sa gasolina, og 95 centavos kada litro ang uminto sa kerosene. So para sa mga motorista, labi na sa mga driver, sa mga sakyanang pamasahero, ayaw mo kalimot patubil daan sa di pa mo parking karong gabi, patubil mo daan aron makalikay mo, di mo mag-una nga biktima. Mabiktima tagtanan ini eventually within the week, pero dili ka mo'y unang mapunalan ining aumento sa presyo sa lana. And this is the fifth straight week, ikalima na nga sunod-sunod nga semana sa pagsaka sa presyo sa lana. So murag alkansi na ta ini. Ang katapusang lasla sa presyo sa lana was 6 weeks ago. O sa niyagi lima ka semana, ang mga oil companies man, sige, bunal na to o uminto. Plus, doon na sab sila yung sukaranan. Kay ang oil, ang world market sa lana karon ay saka pag-ayo ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Tungod kay nibaskog na ang ekonomiya sa Estados Unidos, nihimsog na ang ekonomiya sa China. Kunya ang Estados Unidos o ang China mao ang two biggest oil consumers sa tibuok kalibutan. Ang Estados Unidos mo ikinadak-an na konsumidor sa lana, ang China mo ikaduhang na konsumidor sa lana. So karon ni dasig na, ni paskong ng ilang ekonomiya kay inanay na sila nga nakaligawas gikan sa pandemya, mao nang nisaka ang demanda ug ang oil ang law of supply and demand. Naway kongreso nga makaripil, nakanayon man na kun mosaka gani ang demand, usaka sab ang presyo. Mao ni nanisaka na ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan o natakda na ta dinhi sa Pilipinas. Ug bisan wa pa ma-update sa Department of Health ang bag-o nilang mga COVID-19 cases, dunay mga local government units na ni-update na. Usa nila ang siyudad sa Talisay. Bigay salamat sa Transparency Mayor Samsam Gulyas. Nipahibaw ang Talisay City Health Office og unom ka bag-ong kaso sa COVID-19. 19 ka-recoveries o 198 ka-aktibo ng mga kaso hangtod karong adlaw. Ang siyudad sa Naga sa Habagatang Subo, nagkasalamat sa Transparency Mayor Christine Chong, may pahibaw og 2 ka bag-ong kaso sa COVID-19, 2 ka-patay, 1 ka-recovery o 46 ka-aktibo ng mga kaso sa COVID-19. Tabok tag dagat at tutag Bohol, kumusta inyong kahimtang sa panahon diya sa Bohol? Nag-unos ba sa modiha aning orasa? Ni-report ang Bohol Provincial Health Office og 53 kabagong kaso sa COVID-19, 6 kapatay, daghang patay sa COVID-19 sa Bohol, 1,983 kaaktibo nga mga kaso og 34% ang positivity rate. 53 ang positibo sa 154 ka swab sample sa Bohol. Taas ang positivity rate sa Bohol. Ug ang kahulugan ana, kuwang ang swab testing, kuwang ang contact tracing, wa kaapa sa kapaspas ug kalapad sa tinagdanay sa COVID-19 sa Bohol. Tabok taglaing dagat at tuta sa Eastern Visayas. Nireport ang Department of Health sa Region 8 og 116 kabagong kaso sa COVID-19. Taas ang bagong mga kaso sa COVID-19 diya sa Eastern Visayas. Doon ay tutok kapatay, doon ay 150 kabagong recoveries og niabot og 1,784 ang active cases sa Eastern Visayas. Doon na sila ay 15% na positivity rate. Mas ubos kayo sa Bohol, pero taas gihapon na. Kaya ang ideal nga positivity rate sugod sa World Health Organization should be less than 5%. Mauro na yung magtimaan nga nagsugod na tag-kontrolar sa tinagdanay sa COVID-19. O before mo mahugno sa atong bagong mga kaso sa COVID-19 nga nagpabilin nga taas, ari na ta sa mga sa update sa pagpamakuna. As of September 26, hangtod gahapong adlaw, gipahibaw sa Department of Health na ang fully vaccinated ng mga Pilipino ni abot na og 20,307,122. Pila na ka porsyento sa atong target population, 18.4%. Wa pa takabot 19%, 18.4% pa sa target population sa Pilipinas ang fully vaccinated. Sa ato pa, kung ang pace sa pamakuna nato mo ay basihan, makaangkon og herd immunity ang Pilipinas in 10 months. Sa ato pa unya pa sa Hulyo sa sunod tuig. Pertindugaya pa. Nganong nihinay man ang atong pagpamakuna? Either deployment problem or tungod sa Sinovac. Pakadungog gani mga tao nga Sinovac mo ipamakuna sa mga vaccination sites, magmingaw. Why ganahan nga magpabakuna og Sinovac?
So ang latest nato nga pagpamakuna sa semana sa September 20 to September 26, nakabakuna lang ta og 359,000 a day. Himan-i, last month ni average na ta og 500,000 to 700,000 a day. So ni tidlong pag-ayo, katunga na lang ang atong mabakunahan kada adlaw kinitungod sa Sinovac. Kaya daghan na gyud kaayo nga magpili na og mga bakuna, which is bad news. Kay ang mao ni akong personal nga baruganan, the best vaccine is the one that you have. Ang labing maayong bakuna mao ang bakuna nga natusok na sa imong bukton. So dili ta ngayon nga magpili og bakuna, pero hangtod nga dili i-acknowledge sa gobyerno kining problema, ha, dili ni ma-address. So kinahanglan i-acknowledge sa gobyerno na duna na karoy discrimination sa bakuna, na dili duna na mga tao dili mosalig sa Sinovac. Ang ngayon, edukahon ang katawhan na ang tanang bakuna including Sinovac mao'y epektibo o nakaplagan sa daghan ng mga pagtuon including sa pagtuon sa World Health Organization na epektibo batok sa COVID-19. Apan hangtod dili ma-address kining slowing down sa pace sa kapaspas sa pagpamakuna, dako ni problema sa atong gobyerno. Karon ari na ta sa update sa atong physical classes. Pasiluan, nag-anam og kangit-ngit ang akong balibot kay kilong-kilong bayan ni ang atong panahon. So nagkawa na sab ang kahayag sa adlaw dinhi sa ato sa among nahimutangan diri sa Bagatang Subo. Busa ay mong kahibong na mag-anam sad og kangiob ang akong dagway kahit gituyo ni nako nga wa ko magsuga aron nga mahibaw mo sa pagtikyup na gyud sa kangitngit sa atong kilong-kilong. Nagasalamat ni Federico Payot nga nakatan-aw ro nato. Nagasalamat ni Francis Bautista sa inyong pagtan-aw namo ning higayon. Nagasalamat ni Rico Sanchez nga nakatsamba sa og tan-aw nato karong hapuna sa atong panahom sa kilong-kilong. Unsay update sa physical classes sigon sa Departamento sa Edukasyon? Ang mga magtutudlo na makatudlo sa mga bata atul sa pagpahigayo na sa physical classes anytime this year, kinahanglan na fully vaccinated. Sa ato pag-revise sa Departamento sa Edukasyon ang ilang original nga policy na bisan kinsa ng mga magtutudlo, bisan pa ang dili fully vaccinated, makatudlo. So karon revise nila. Tungod di alin sa advice sa Department of Health na mas luwas para sa mga bata kung ang mga teaching personnel o non-teaching personnel na pariporton sa trabaho atol sa physical classes, fully vaccinated. At least dunay extra layer of protection ng atong mga bata. Kaya ang atong mga bata, raba, wa pa'y bakuna. Gitugutan na sa Food and Drug Administration na makabakuna ta og 12 years old to 17 years old, pero wa pa na mapatuman kay nihit pa ang atong supply sa bakuna. Ang ubang kanasunan na bakuna na og 6 years old and older, kay abunda ang ilang supply sa bakuna. Kita, wahi man ka ita na namalit o mga bakuna, maunang nihit ang atong supply sa bakuna hangtod karon. Maunang, niingon ng Departamento sa Edukasyon ang fully vaccinated lang ng mga teaching o non-teaching personnel maoy makareport sa trabaho atul sa pagpahigayon sa physical classes. O karong adlaw sab, gipirmahan na sa Departamento sa Edukasyon o sa Department of Health ang joint memorandum na mulatin og mga guideline sa pilot implementation sa limitado nga face-to-face classes sa Pilipinas. Silang Education Secretary Leonor Briones o si Health Secretary Francisco Duque III mo iniperma sa circular sa ceremonial signing event. Mato ni Briones na abtan ang gobyerno usa og tunga katuig sa planning, monitoring, discussing o debating sa wa pa magkauyon sa pagpahigayo na og in-person classes taliwa sa pandemya sa COVID-19. Pero bisang nagpinirmahin na silang joint circular, wa pagihapoy petsa nga giluwatan ang Departamento sa Edukasyon o ang Department of Health kanusa magsugod ang physical classes. In fact, wa pagin ma-finalize sa mga eskwelahan na tugutan na mamahimo na pilot schools sa implementation sa physical classes. Pero doon ay mga eskwelahan din sa ato sa Subo o sa Central Visayas, wa pa lang ito mahibaw o aprubahan ba ni sa Central Office kining lista sa mga eskwelahan. Maybe within the week, mahibawaan na nato unsa nga mga eskwelahan ang tugutan mag-physical classes o kanusa yun magsugod ang physical classes din sa ato sa Subo o sa ubang bahin sa Pilipinas. O maayong hapon, maayong kilong-kilong, ngit-ngit na kayo. Patuloy lang ngit-ngit na kayo ko.
Unsaman timpa ha. Mangita diri ko og sweet sa suga kon muhayag bako. Pero ang ako sa suga naras akong ibabaw mura kog ungo ini. Akong soyan ha kon makitaan ba akong naong? Makita ba nga akong naong? O na, at least makaklaro mo sa akong naong. Kaya doon na ko'y gamay nga suga sa akong nahimutangan. Kaya nagkilom-kilom na yun. Last item na lang. No? Kaya tiyalig alainan mo diyan mo tanaw nga doom na kayong atong dagway samtang magprograma ta. Latest sa family investigation. Sigon sa chairman sa Senate Blue Ribbon Committee na si Richard Gordon, kundi gihapon pakita ang executive sa Pharmaly Pharmaceutical Corporation na si Crystal Mago, isipo na siya nga fugitive. Kaya siya ba yung ni-offer na mutabang sa investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee? So kung di na siya mo atubang, ipapangita na siya. Isipo na siya nga fugitive sa Senate Blue Ribbon Committee, ipadakop siya. Aron pagpugos niya, paghatag o kasayuran ining nangalisbo nga transaksyon sa Pharmaly o sa Procurement Service sa Department of Budget and Management. Ingon si Gordon, Mago is in possession of many records. Siya ay nagkupot sa daghang mga dokumento na importante sa pag-imbestigar sa mga transaksyon. It will be a sign of good faith kung lalabas siya o musurrender siya sa Senate Blue Ribbon Committee. So atong atangan sa musunod ng mga adlaw, rudaghan itong nabalaka sa seguridad ni Mago hasta ang mga senador na ingon nangaliya sila na luwas si Mago o wa siya pasakiti, wa siya tanggunga, o wa siya hilabti. Sa karon nga nawa na siya, wa na siya ikita, di na makontak ang iyang telepono, di na siya muhatag o mensahe ngadto sa Senate Blue Ribbon Committee. Unya mura og doble ning sangpa sa Senate Blue Ribbon Committee kay ang laing opisyal sa Pharmaly Pharmaceutical Corporation na si Lincoln Ong ni balibad na sa paghatag og dugang testimonya ngadto sa Senado. Matod ni Senate President Tito Soto, ni offer unta si Lincoln Ong na mutambong sa executive session. Kanabang investigasyon nga dili ipakita sa publiko aron siya makahatag og dugang kasayuran ngadto sa mga senador. Pero karong adlaw, nakadawat ang Senado og handwritten letter sinuwat sa kamot na suwat gikan ni Lincoln Ong nagkanayon o kung basahon kining iyang handwritten note, I regret to inform you that acting upon the advice of my counsel, I'm declining your kind invitation for me to participate in the executive session regarding the matter under investigation. So ningon si Ong, gitambagan siya siyang abogado, dili siya patambungon sa executive session. So, why kasayuran makuha ang Senate Blue Ribbon Committee gikan ni Crystal Mago? Wa pa siya lay kasayuran makuha gikan ni Lincoln Ong? Unsa man, masiro na ang Senate Blue Ribbon Committee. Pero ngilinging man sa ato mga senador, di man ipipitsugin ang ato mga senador, ato tanaw. Kung mahimo ba, makapadayon ba sila sa investigasyon even without the participation of the two officials sa Pharmaly Pharmaceutical Corporation na ilang gilauman makahatag unta nila og dugang kasayuran mahitungod ining transaksyon sa pandemya na giapilan sa Pharmaly o sa Procurement Service sa Department of Budget and Management. Og daghan kay salamat, daghan ng gilainan sa atong dagway. Ang ako suga daramgod sa taas, wa ko'y suga sa akong atubangan. Umaw na nga dili tiyali kay mo komportable na magtanaw sa akong dagway nga nagdagtong karong hapon na. So manamilit na lang ko sa atong mga tigpaminaw. Daghan kay salamat, nagatsamba mo karong hapon sa atong panahom sa kilong-kilong. Di ako mahimutang sa usa ka isla hantud karon nagsigi ang unos, nagpasalipod lang kong haligi din niya aron nga dili mabalda ang atong signal. Pero kilom-kilom na yun. Pwerte nang iuba sa palibot. Mauna napugos ko ang panuga. Pero nakapait lang ako suga. Naras akong ibabaw. So ang ako rang nipis na kay buhok may makitaan sa suga. O gadili na maklaro ang akong dagway. So manamilit na ko ninyo karong hapuna. Daghang salamat na nagsuporta mo sa atong mga programa sa CBA-TV. O daghang salamat sa inyong pagsalig. Daghang salamat sa inyong feedback. Palayo hatagi mi og feedback. O sa inyong gusto pang madunggan, o sa inyong gusto mapangahibawaan, o sa inyong gusto ng mga programa nga makitaan, madunggan din sa atong CBA-TV. Muni at yung viewer, gikan sa Belfast. Daghang salamat na perting layuan na sila sa Europa.
nakapaminaw gihapon nato. Bisan ngit-ngit, minaw ko nung gihapon sila. O si Ines Sanchez ni, sa Dumlog, sa siyudad sa Talisay. Okay ra ko nung ngit-ngit. Salamat yun sa inyong pagsabot. Sagdi lang, murag mupauli naman tiyali may ugma. So, sa atong panahom ugma, tuwan ako sa kumbahay tiyali sa mainland, sa Subo. Maybe until tomorrow, niya pa ko sa isla. Until sa atong baruganan ugma, niya pa ko sa isla. Ari pa ko sa isla, Manukan. Pero salamat yun kayo sa inyong pagsabot sa atong mga technical limitations. Usay dili na tumausab ang atong title, pero inyo gihapon paminawon, inyo gihapon tultulon, ugatagan man ninyo og feedback kung saon nga marang-arang pa ang atong sunod na mga broadcast. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon na pag-interes o pagsabot sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon ng mga panghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan, nagkasalamat yung paggahin o panahon, paggasto o kwarta, pagpalit o internet data. Aron lang maka-appeal, ining kabus o di yung takos ng panahon sa kilom-kilom. Malibayong panihapon ka natong tanan.